Hi, simrang hilin eh. Good morning. Diana pud me. Diana pud ko simrang hilin. Diag mga kuan dia, mga kabjaw sa 2 3 4. Si Kia na. Nagong ligos Kia. Agi sa pong mama na magluto na dang mamaron og sudana mo kanyod to pitsay ng subakan og wa kalugsong bitaw. Pitsay ng subakan og kamantig subak. Tinapa kay wala lagi kalugsong. Majubuntag yung tanan diha og majung hapon pod hamo dapit sa kapupudan. Kanang magpasalamat day ko sa nitabang ni Upaw Tus Manila nga taga Carmen. Nga salamat sa imong malumong kasing-kasing og katong taga Cortez nga tuwa sa Canada. Dengan salamat sir og sir man ka og mamang galing ka. Dengan salamat sa imong malumong kasing-kasing hinapunta nga magapaw-apaw imong grasya kay sir kas mga kuan harbog nga taon nga wa man ga pasalamat day po ko nga katong tuwa Saudi. Dengan salamat inyong tanan Papaligid kami. igwapa kong skia dia og shout out day ko ni kuan ni Longlong Gomez diha sa Taiwan. Dan Gomez ko no ano ba na lagi mo anak dari danan may ipo ni dinamit taga Garcia taga Cortez na ni skia na ani na kami sila bino kung ikaw rin Rasmire sige magkagbantay sa mong video si Kia ko no taga Cortez na basa ko si mong comment gabi nagtapok na ang mga apo diya dari da ako naman na niyog nagtikaw-tikaw ako naman po mabi tikaw-tikaw ito galing siya muli da kuan nibing parol ma'am kamusta naman ka diha dugay-dugay na bata dugay-dugay na bako kasambit nimo ug ni Ma'am Mimi Anyas ko sa Hong Kong kamusta diha wa na po ko sa Alicia wa na po ko mauban nila Aliana ug ni Florame dana po ko Daris Cortez basig sunod adlaw makita lang po mo si Florame na pa yung kauban dito sa Alicia ug si Tiri kay bakasyon sa ko dari bitaw nagkuanday ko nagpadudo dahil ko sa Tagbilaran kay maniid pa ko sa Tagbilaran og kuan pwede na ba mo nga tog magpasikap lagi ko na nga baga kay di ko kaapod ato kong Dr. Ben mado man to provincial ka bisig maka-apply ko sang kuan PhilHealth pero nangawihan na rin nga ag Tagbilaran ron higpit ja basin kuno pog mag lockdown og balik kay hapit naman dito ko rin lockdown ko nung Tagbilaran karon kay daghan na pog kunong positibo matud nila ja aghang binadin ingon nga di na kuno pod lagi pwede mo ato YPZ ning balik lagi sa una mo nang dasa ko na rin nagmukmuk ja dama Serlen mo ni ko sinira na mo ron mo ni ko sinira na kay away sa pagkulong lagi kay ang nga baga lagi nagkibot-kibot pa niyang operasyon mo nang si Zeko sinira may message ta niya si Budoy kaning Helen Jaskia na hi sumpa ka uy napa na humana kong ligo pa tingog di po mo tingog Jaskia na tikit-tikit isang mama kay magbantay naman sa isang mama gasa katunong bantay naman isang mama na tingog po diyan day. A few moments later. Kuan kanang pitsay subakan og pinapa kaya na lang Ngano di ay? Mangulit yang Ngano di ay? tawas siya day Sagi ayo hipo sa ako hipo sana. Mag-uumang ka. Iya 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 oh dah sa gulukwang guhit kakong ahilin iya iya A few moments later.
Kang kusinira dia. Siya say kusinira kay paway sa ko kay ang abaga di na marsa. Itis. Ang nang luto ron, kuan. Saan yung luto day? Say. Pitsay. Ano pwede na? Wala yung Pitsay, gibitangan og wa kalugsong. Ang pitsay nang isuba kag wa kalugsong kay mao man lagi ni. sanang Kaning lugrahada ni lazo manig kuan, lazo manig mall, lazo pag merkado kay namlis tido-tido. door mall. Lagi yung merkado. Namas tido-tido ning lugar ha kay namlis kinatom dyan sa Cortes ug boundary. Sanang kahanay. Sibog. Kinatom dyan sa boundary sa Corillo og sa ano ba ni Balilihan mao ning lugar hada ni di ay. Pag lagoy. Magkado pagalis siya. Pero bukid gyapon ni. Lagi turo. Karga talong kayo pa ko. So, mo lagi ni magluto lo may kuan. Pitsay og suba kag wa kalugsong. Isdang tanga ba? Lingaw lang. Isdang tanga. Wa kalugsong nga isda. Bago na laman eh. Tapukuas mga kuan. Tapukuan sa mga apo. Upat na kapon ran eh. Da, mangitam ta kog utanon bago o ganito galing kay alang initaman. Da, ga ila palagi ning kuan. Ang operasyon sa una, wa pa ko kanto tagbilaran kay baba mo karon nagtagbilaran grabe nang higpita. Hindi na ka pwede mo nga to YP shield. Da, mga sundad law ko no, lockdown na. Taba. Kaya sabak kyang ano man kyang. Wa pa. Tawas pit doy nuwa kay palibon. Ano nagaswaso naman na day? Tubig na! Sama na ang tubig ko! Loko! Wala akong tubig na nay! Ano to? Lagi na! Ginagawa ko na nga para sa Ato mineral bakuha. Mineral. So day napagod na. Oo day. Mo ni mino ni Herlin karon. Kay kuan. Ugma di ay dalam den kuan. Dalam den natawhan ugma. Wala mo to handa. Wala handa lagi ko no. Managkat ako sa atos kuan kanang naay katedral. Wala handa-handa. Tiguang na bitaw pod. Pila na di mo maday? 25! 25. Pila na di mo? 25! Dahil mo 25 bang edad? 25 mata. 25 lagi eh. 30 naman sin ka. Buday! Pila ba edad ni tita? Saba lagi. 1987 ma, 1989. Tiguangan na nagdado ko nimo. Kuntuasa doy. Saba diha. Lagi. Tag na og pila edad din. Tag na ako ng edad ni Herlin. Ugma pohon. Abril 23. Tanawa yung dito daghan na lagi nay. Ako di magkasubla gina. Pila ba lang dahon nga mo gamay mo na itakab ni mo na nagbukaw. Tubig sa palihog bidoy. Tubig sa palihog gamay do kay batangan ng tubig kay ang gahaman. Daghan ba dahon. Tuyo di ay. Oo. Ay tuyo mo ka. Nay, sarap ano maparat. Nali doy. Hurry. Hatang ni tita. Kasi hindi nagkakinto-kinto. Taas mo pala yung abuan pod. Mayroon mo pang Harap bagi sugo. tubig day. Yan na, yami-yami na. Tapukuan is mga kuan. Among hanggang mga apo. Basi nung makita tagbago, mamago ta. Daudon sa imong birthday dahil. Nangadon ta nga dito sa kabok piso. Pada ka punja. Kato din mga manok gabing kawas pagpanan. Okay, unay mangga.
pizza ito kay basi makapalit ko buko mas buntag ito. Di ko na. Sigaw ang hata. Kina. Kina. Tilaw isa dari. Dari patiluwa. Dari na doy uno. Kung na nagalatan na ray. Ang gaji. Tara ko lang may bagdang nilutuan Dali tita. na. Ikaw may tigtilaw. Lami doy. Bog, lami man. Lami ba? Lami man. Di mo ko sila magkuwag nga ng utan ha? Pitsay. Pantay mo na. Oh, nanay kami hiyaon na dali nanay. Kami happy. A few moments later. Utan. Diara, kuan dia. Ginisa nga. Kuan sa to. Pitsay. Dapat karlan dia. Sagad karlan. Kanang. Sa tunay nga na nuy. Pitsay. Diara, giluto siyang mama. Sabi. Nakagutan. Kan kiya nay. Kanon. Lami de. Ulit na ni kapi. Lami de. Kano ah? Paborito niyo magpitsay, be? Paborito niyo magpitsay? Aray. Bawag sa baday. Pitsay, matangan o guwa kalugsong. Kan Herlin. Herlin. Tatay. Hagok, tatay. Hagok. Ini aja. Hagok. Kalau pas nulis jangan duga aja man. Jadi. Apa doy ba? Bukas mo duy. Nuriji. Nuwa man na. Nuriji. Sini gamay, gamay sini joy. Sini pai. Ay, na natin niya maparat. Niabot na og pisik ari. Kaya budoy. Bisik siya. Kuya. Tapos duy pa sa Carlan duy. Sabi tapos pitsay kaya lindag o dahon. Lindag. Ag white o ag dahon. Taman. Maluwas pitsay o lindag. Kiyang. Ito na yung mo doy. Malinaw. Pero fit doy. Dia ko budoy. Pero day. Abot din day. Patalawa day. Abot day. Gali kaya kalit ko kos kuya mo to. Ano kaya tapos doy. Kaon. Ikaw lady ka kiyang. Kamu kagililaw. Utan rin mo. Tawa na mo ma. Na, niudo na sila sa ilang sudan nga
Pitsay nga gipalisan og wa kalugsong. Pitsay nga binatangag wa kalugsong. Bitaw tinapa manggunang wa kalugsong. Kiyang no. Kami babi. Kami. Inagi mo papangapa gamang sudan dia. Tinapa tangag kuan paboritong Kia pitsay. Muna pistong Kia lingkuranan kada magkaon. Dapat sila diyang Kuya Budoy. Lamig pitsay doy? Ha? Lamig ba? Ikaw dahil pitsay lamig ba? Oh, lamig di ay. Nalagay mo palitag pitsay sa kasako. Lamig pizza no ha? Nuha, di mo tingog. Oh. Ay, Masak yan? Lamig pizza yan? Hindi naman hijang ito may nanula. Di mo nula yung bahay. Okay na na. Okay na kita hijang ko na to. Hijang amo. Nasa doon nila to dahil. Dito may lamak panday. Siguro. Wala pa sa manyo to. Mulula. Wala pa. Nila kaya. Lugang luto inday. Tasan sa ka? Lugay luto pinjoy. Ta? Lugay sa kawin mo. Nila ka? Nila kang.